Karon gisaulog man sa atong simbahan kining katedra ni San Pedro sugod ni adtong 4th century. So sugod sa ika-4 nga siglo sa Kristyanismo atong gi-celebrate kining katedra. Kumangon taog katedra, the seat of authority, no? Kanang lingkuranan sa autoridad. Nga diin ang simbahan diha sa iyang kanunay nga pagpamalandong, kanunay nga pagbasa sa mga nasulat sa balaang kasulatan, ang simbahan nakakat-on nga una si San Pedro gipili sa Dios og sa tanan nga mga tinun-an ni Jesus, sa tanan nga iyang gitawag og apostol, tong 12 ka buok, si San Pedro ang nakaila sa tinuoray kang Kristo. Sa atong ebanghelyo karon nangutana si Jesus sa iyang mga tinun-an, kinsa man kuno sumala sa mga tao ang anak sa tao, kinsa man ang anak sa tao sumala sa mga tao. Mingon sila nga dunay nag-ingon nga ikaw mao si Elias, ang uban nag-ingon ikaw si Juan Magbubunyag, ang uban ikaw si Jeremias o laing propeta sa karaang panahon. So ang tubag sa mga tao, ang ilang pagkaila kang Kristo dili ba kanang sulid kay lain-lain man og attribution. Gi-attribute nila si Jesus nga Elijah, John the Baptist, Jeremiah, or one of the prophets in the Old Testament times. Musa ang ilang pag-ila partly true because that is part of Jesus' mission to become a prophet, to become a spokesperson of God. So nahimong tinuod man ang ilang tubag, apan dili kana mao ang kahupong o kanang fullness of the identity of Jesus. To be a prophet is just a part of Jesus' mission. Busa ang iyang pangutana gihimo niyang much personal, no? Mas personal o gihimo niya nga address sa iyang mga tinun-an. Kamu unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Og si Pedro mitubag, ikaw mao ang Mesiyas, ikaw mao ang anak sa Dios nga buhi. Og si Jesus gi-affirm niya nga tinuod ang gisulti gitubag ni Pedro. Mingon siya, Simon anak ni Jonas, bulahan ka gayud, kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Ang pagkaila ni Pedro kang Jesus gasa sa amahan ngadto kang Pedro, o kining maong gasa gihatag ngadto kang Pedro wala ngadto sa ubang mga apostol kundili ngadto kang Pedro, og diha sa pinili sa amahan nga ipadayag ang kamatuoran bahin sa iyang bugtong anak. Si Jesus miingon, bulahan ka Pedro, og in response to Peter's confession miingon si Jesus, busa sultihan ko ikaw Pedro, ikaw bato, ikaw ligon, ikaw bato, ligon, ha? Ikaw bato, tukuron ko niining maong bato ang akong simbahan. Mayroon sa ikaw si Pedro, kay ang pulong nga Pedro nagpasabot og bato. Unya, giingon niya, ikaw si Pedro or ikaw bato, tukuron ko ibabaw ni ining bato ang akong simbahan. Diha sa pagtuo ni Pedro, diha sa iyang faith confession, diha sa iyang pagkaila sa fullness of truth kung kinsa si Jesus, gitukod ni Jesus ibabaw ni ining confession of Peter the Rock, ang simbahan. Mao nga ang simbahan kanunay makaila sa kamatuoran. Kay ngano kanang iyang gitukuran ni Jesus nga bato, gigasahan nga makaila sa tibuok kamatuoran. Ang kamatuoran nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Og niining pagtukod ni Jesus diha kang Pedro sa iyang simbahan,
Gihatagan niya sa autoridad si Pedro, symbolized by the keys of the kingdom. Mingon siya, ihatag ko kanimo ang mga yawe sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. So mga igsuon, si San Pedro gihatagan ni Jesus sa autoridad sa katungod sa pagtudlo o sa pagbawal, sa pagtugot o sa pagdili. Busa sugod ni adtong unang siglo sa Kristyanismo, ang mga tinun-an nagtan-aw na kang San Pedro, mulantaw kaniya nga pangulo sa simbahan. Ngas makita nga pangulo o makita nga tinugyanan ni Jesus sa pagdumala sa iyang simbahan nga naglawig nining kalibutan. O nining maong balansayon sugod sa primero nga siglo hangtod sa ikaapat nga siglo, miabot ang kanang kaamguhan sa simbahan nga atong sa ulugon kining katedra ni San Pedro nga buti pasabot the seat of authority of Peter alang sa kahiusahan sa tanan nga sakop sa simbahan. So ang celebration of the Cathedral of St. Peter is buti pasabot nga for the unity of the church, nga si Pedro ang iyang authority, si Pedro ang iyang seat of power na mahimo nga source of unity natong tanan nga masakop ni ining simbahan ni Kristo. Mao na nga giila ang authority of Peter, the supremacy of Peter over other apostles, the supremacy of Peter over other communities of faith. Unya, mao to nga sa ato sa simbahan, ang atong pinakasentro is the seat of Peter in Vatican. Dito maminaw kita sa isulti kanato o itudlo kanato. Kay matud pa ni Jesus, gihatagan niya si Pedro sa katungod, sa autoridad, sa pagtudlo o sa pagdili. Unsay imong itugot, gitugot kini dito sa langit. Unsay imong itugot dinhi, tugot sab dito sa langit. Unsay imong idili dinhi, idili usab dito sa langit. Mo na nga ang simbahan kanunay gayud nga mo connect. We are connected to the seat of Peter in Vatican. Unya ang autoridad ni San Pedro iya kining gipass on to the next pope nga maoy modumala sa simbahan ni Kristo. Busa hangtod karon ang atong Santo Papa si Pope Francis. Karon maminaw kita unsay mga pagtulun-an itudlo kanato didto sa simbahan gikan sa Rome ug mao nay atong isundon i-implement sa atong mga small local communities. Mao man mga kaigsunan nga importante nga maminaw kita sa gitawag og teaching authority of the church. Kaya ang atong simbahan gitagaan kita sa Ginoo og usa ka pangulo nga hinatagan niya sa iyang autoridad. Upos kitang tanan makahimo man kita sa pagbasa, makahimo kita sa pagsabot nilamdagan sa Espiritu Santo apan wa kita gitagaan sa gitawag authority. Isaray gitagaan si Pedro o kini nga authority gi-hand over ni Pedro ngadto sa sunod nga Santo Papa. We can read, we can understand, but we don't have the authority to declare that our understanding is correct. Sumo na nga magsunod kita sa pagtulunan. Ang dili mo sunod sa pagtulunan sa simbahan, supak sa pagtulunan sa simbahan o katong misupak ang daghan nila nanggawas na og nagtukod na sila og ilang kaugalingong simbahan tungod kay gusto nila nga sila mo ay masunod dili ang autoridad sa simbahan. Ang kadtong dili mosunod mugawas og magtukod og iya mao ni nahitabo sa Kristendom. Mao ni nahitabo human sa pipila ka mga katuigan, human sa pipila ka mga centuries. Sugod 1517 ni sugod paggawas sa simbahan kadtong dili mustahod sa autoridad sa simbahan. So mao mga kaigsuonan nga ang nindot kay kitam usa man ka simbahan maminaw kita sa teaching authority sa atong Santo Papa sa atinugyanan sa Ginoo sa pagtudlo kanato. Unya kung atong tan-awon sa ebanghelyo nato karon,
Nangutan naman si Jesus sa mga tinunan, kinsa man ako, sumala kaninyo, sa inyong kasinatian kanako, kinsa man ako. More personal, ang pangutana ni Jesus, direkta to the person, direkta to the apostles, and at the same time karon nga kita mo ay naminaw ni ini, direkta kita nga gipangutana ni Jesus, kinsa man ako alang kanimo, kinsa man ako alang kaninyo, unsa man ang inyong pag-ila kanako. So mga kaigsuunan, ang gikinahanglan ni Jesus mo nga we grow into a relationship with Him. Growing into relationship with Jesus, dili lamang learning through our minds. Kay if we will be asked, kinsa man si Jesus alang kaninyo, of course we will answer, He is the Messiah. He is the Lord. He is my rock. He is my Savior. Everything. Because we have read that from our books, from our theology books. We heard that from other people. But how about you? Unsa man ang imong pag-ila kang Kristo? Kinsa man siya sa imong kaugalingon? Kinsa man siya alang kanimo? Bengon kita nga, si Jesus akong kuan, mo nay akong doktor. Unya karon kung masakit ka, gisangpit nimo siya, pero samtang nagsangpit ka niya, ning adto man pud ka sa mga tambalan, ning adto pud ka dito sa kanang habak-habak, ning adto pud ka sa kanang toy orasyon-orasyon kay magpatambal pud ka. O tanawa, ang pikas tiil to as Ginoo, ang pikas tiil to as sa pikas. So dili maayo. Pwede ka nga, Jesus is my rock of salvation. Unya, gihampak ra ka sa kanang problema, nitumba na ka, ni backslide na ka, ni undang na ka og simba. Kinsa man gyud ay si Jesus ala kanimo? Ang gipangutana, ang gusto ni Jesus nga gikan sa kahiladman, gikan sa imong pagkaila kaniya, kinsa bagayod siya alang kanimo? Kay kung tinuod nga pagkaila, dili lamang gikan sa atong nadungog o sa atong nabasa, kung tinuod nga pagkaila, kitang tanan, bahala na og dapay-dapayon kita, hampak-hampakon kita back and forth sa mga problema sa kinabuhi, we still hold on to Jesus. Mo na siya. Ang lawom nga pag-ila sa Ginoo, maoy iyang pangayo kanato. Now, sa tanan nato nga mga tao nga nagtuos Ginoo, sa tanan nga mga nakaila sa Ginoo physically sa dinhi pa sa kalibutan, o kita nga nakaila kaniya through faith, sa tanan nga nakaila kaniya, walay laing mas nakaila kang Kristo atong Ginoo gawas sa mahal nga Birhen Maria. Ang mahal nga Birhen Maria, nakaila kang Kristo sugod sa gutlo nga siya gidawat sa mahal nga Birhen. Sugod siyang pagpuyo sa taguangkan sa mahal nga inahan. Sugod sa pagkatao hangtod sa kamatayon ni Jesus. Ang mahal nga Birhen Maria mas nakaila kung kinsa ang iyang anak. Labaw siya nga nakaila kay kanato nga mga nagtuo sa Ginoo. Ang mahal nga inahan, sa pagdawat pa lang niya kang Jesus, iyan ang nailhan nga kining iyang gipanamkon, anak sa Dios, manunubos sa kalibutan. Sa mataglihok ni Jesus sa tiyan sa mahal nga Birhen Maria, nasabtan sa inahan, unsay bot ipasabot sa paglihok sa bata sa iyang tiyan. Sa pagkahimugso ni Jesus, nasabtan pag-ayo sa mahal nga Birhen Maria kung unsay kahulugan sa katawan ni Jesus, unsay kahulugan sa iyang hilak, unsay kahulugan sa iyang mga movements, sa iyang kamot og sa mga tiil, sa dihang bata pa siya. Mauman bitaw nga sa pagdako na ni Jesus, unsay gipamulong ni Jesus, masabtan pag-ayo sa mahal nga Birhen Maria kun unsay kahulugan. Apan kita nga nagtuo sa Ginoo, dili kita kasabot pag-ayo nganuman. Lahi ra gyud ang inahan kaysa kanato. Mo bitaw nga kasagaran ang pulong ni Jesus. For example, mayngon si Jesus nga, kinsa man ang akong inahanog ang akong mga igsuon. Ang mga tinon, ang mga dili iparehas nato nga Katoliko, moingon dayon nga, tanawa, wala gani mo tahod si Jesus kang Maria nga bulahan.
Una kamo Katoliko, tawag-tawag mong Maria og bulahan. Paano siya may giingon sa Ginoo nga iyang gi-expand ang relationships niya as mother and as brothers and sisters is not only limited to the physical and biological relationships but to all who hear and listen to word of God. So we become included in the family of God. Unya, another instance, miingon na po si Jesus nga to kang Maria, katong nag-report si Mary, nga wa na'y bino, nahutdan og bino ang kinasal. Mingon si Jesus, babae, ayaw ako pagtudloi kung unsay angay kong buhaton, wala pa moabot ang akong panahon. Kita nga mga dili inahan ni Jesus, kita nga mga nagtuo kang Kristo Jesus, masayop sa pagsabot. Moingon kita, tanawa, wag ni gitahod ni Jesus ang iyang inahan, gitawag na nagbabae. Apan si Maria nakasabot pag-ayo. Unsay kahulugan ni adto? O kay nakasabot si Maria pag-ayo, miingon siya sa mga sulugoon, buhatan ninyo kung unsay iyang isugo kaninyo. Then Mary, ni-exit na siya. Kung parehas pa to sa atong pagsabot, mingon nga, wag mo tawod si Jesus kang Maria, giingnan ganig babae. Kung kita pa to ang atong pagsabot, pag ingnon kang babae, sibat na kadayon, oy. Sibat na kadayon kay insulto para nimo. Apan si Maria nakasabot sa tinuoray unsay kahulugan sa pulong ni Jesus. Busa Mary, gi-instruct niya ang mga servants, buhatan ninyo ha, unsay isugo ni Jesus, be attentive to Jesus and get ready to execute kung unsay iyang isugo ninyo. Then si Mary, inghawa na siya. Nakasabot siya pag-ayo nga ang tubag ni Jesus dili insulto. Apan kitang mga Katoliko, kitang mga Kristiyano, apil ang mga dili Katoliko, ang atong pagsabot insulto ni Jesus kadto kang Maria. Pero sa tinuoray, dili dito insulto, positive answer to, in the way of the Jewish way of giving an answer to the request of their mothers, to the request of their relatives. Jewish way, dili Filipino way. Kung Filipino way pa to, wa na oy. Mugawas na ka ito, ang luod na dayon ka. Pero, nang luod ba si Maria? Wa. Nisibat ba din si Maria? Wa. Gi-instructionan pa niya ang mga servants. But ipasabot, Mary understood very well the words of Jesus, that it was never disobedient words, it was never an insulting word, but it was a positive response to the mother's request. Mo na nga before si Mary may exit, nag-instruction siya sa mga servants. So bisag dili pa panahon, si Jesus nagmilagro. Mingo man siya, pa moabot akong panahon, but because my mother requested me to do something, maotong gisugo niya mga servants to fill the jars with water. Onya nahimong wine, the best of all wine, kadtong tubig. Mga igsuon, kung mangutana kita nga, who among us who knows Jesus, who know Jesus the best, it's the mother. It's Mother Mary. O kita nakailamanta nga ang Ginoo manggiluyon. But the most who knew about the mercy of Jesus is waylain ang iyang nanay. Nanay, nakaila. Busa, kaning atong pagdibusyon sa mahal nga Birhen Maria, usa ka pagdibusyon nga dunay assurance ba? Kung kita close to our Mother Mary brings us closer to Jesus. Mabitaw mayingon ta, to Jesus through Mary. Mary is our sure guide to Jesus. Ngano man, kailaman as Maria ni Jesus, iya gunang anak. Kung adto ka mo adto sa tao nga, ang pag-ila kang Jesus ko to braspanit, basig adto tas pikas ilihis, basig adto tas pikas paagiyon, di ta kaabot kang Jesus. But with Mary, our mother, we are sure nga we are on the right way, going to Jesus, getting closer to Jesus every day. Nga naman, ang atong guide, nakaila to the best of who Jesus is. Muna nga, when we have devotion to the Blessed Mother, we are so sure and assured that we are on the right way, going to Jesus.